Mayong adlaw, igala o kumusta? Sa Philippians chapter 4 verse 19 ay no nga daghaganahan ani nga verse. Nag-ingon ang Bible, "But my God shall provide all your needs according to the riches of His glory." Now kabalo bata na mga igsuon nga kana nga verse giingon ni Paul didto sa mga believers sa Philippi sa sakop sa Macedonian. Kingon dito but my God shall provide all your needs, mga needs sa mga believers nga nag-support kang Paul, nag-support sa missionary journey ni Apostle Paul. Sa unsa man nga mga support, dili lang kay kwarta, kundi pagkaon, encouragement, prayers. So then kanaang mga of course pagkaon nga ma-providean si Paul sa iyang missionary journey. Tanan ng mga kalilaan yung mga resources. Pero ang saad ni Paul, adito sila, but my God. So grabe ang pagtuo ni Paul, iyaging gipasabot kabalo siya kung kinsa ang Dios nga iyang gituohan nga makahimo sa pag-provide sa mga faithful believers. So kana nga verse, dili nato na pwede gamiton nga sa bisan asa nga bahin tungod kay kung dili ta faithful nga nag-support sa Ginoo, sa mga workers sa Ginoo, so wala tay katungod nga mogamit ana nga verse. Of course, God is provider. Ang Ginoo maka-provide, ang Ginoo makahatag sa atong mga needs. Pero kinahanglan makita sa Ginoo ang atong desire o unsa gid ka dako ang atong gugma sa ministry, ang atong desire sa pag-support sa mission. Kay kung wala tay desire, wala tay support, so siguro maulaw ta nga moangkon na nga verse, but my God shall provide all your needs according to the riches of His glory. Ang Ginoo makahimo man gid sa pag-provide sa tanan nga mga naminaw ani, sa tanan nga mga FB friends, labaw sa tanan, ayaw pag-ingon nga my God kung wala pa nimo naangkon ang Ginoo nga imuhang Dios. Nakasiguro na ba ka nga ang Dios nga magbubuhat sa langit ug siyuta imuha na gyung amahan? Kay giingon ni Paul, but my God. Ang giingon diha pasabot, kinahanglan makaangkon gid ta og tinuod nga relasyon sa Ginoo, naagid tay Ginoo, kay para nga dili ta maulaw moingon my God, no, shall supply all your needs. Kay ang Ginoo maka-provide man gyud bisan sa kalisod sa atong ekonomiya, but God sa provider, pinaagi sa pagpaningkamot, mag-provide siya og maayong palawas, kalinaw, unsa pa gyud, unsay mga gikinahanglan nato sa pamilya, sa simbahan, ato personal. God shall provide all our needs. Sumala sa iyang kadato. Mao nang atong hinumduman kung wala pa nimo naangkon ang Dios, kinahanglan imo siyang tuhan nga siya ang manluluwas nga nag-provide sa imuhang gikinahanglan.